Mas daghan pa ang mga hazardous ug infectious waste ang gitambak karon sa likod nga bahin sa karaang terminal sa Mandaue City. Gikabalak-an kini kay aduna ra bay mga nagpuyo sa palibot. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa likod nga parte sa kanhi Cebu North Bus Terminal, gipahimutang kining ubay-ubay nga mga red ug yellow plastic drum. Sud niini ang mga medical o infectious wastes. Ang taga-Senro ang mikustudiya niini gikan sa City Health Office ug sa mga barangay health centers. Miabag sab sila sa nahipos nga basura gikan sa City Hospital. Human masayod kabahin sa pagtambak, gisusi kini ni Mayor Jonky Uwano. Nasayran, taod-taod nang ingon-ani ang setup, labi na sukad nagkaproblema sa hauler o kumpanya nga maoy muhakot o mutreat sa ingon-ani nga mga klase sa basura. Nanani siya diri since last year pa, middle of last year. Yes, sir. Correct? Oh. Third quarter. Third quarter. So nagproblema lang sa service provider, pero as far as I know, nalam ko na yung mga requirements gamay na ilang they need to comply before collecting ang kanitong medical waste dire. Sa mismong karaan nga terminal building, may moabot sa 40 ka mga pamilya nga temporaryong gipapuyo. Mga fire victims sila nga wala na akomodar sa kabalhinan. Gustong ipasecure ni Uwano ang mga basura aron dili maduulan sa mga tao, labi na nga dunay mga bata. We weren't expecting na naaday mga pamilya diri na nagpuyo dool ani atong mga medical waste na pay mga bata. Karon lang dayon atong gitawgan ang JASO pabutangan na nato og kining mga building guard para wala gyud ma-infected. Gipasalig hinuon sa Mandaue Senro ang nadala kanila nga mga infectious waste, partikular sa mga PPEs ug mga mask, ipaubos nila og treatment pinaagi sa autoclave nga ekipo sa Dakbayan. Super grabe nga heat, yes, para ma-dead ang hugaw, and then it is now considered general waste, dili na siya infectious or special waste. So pwede na malabay sa atong mga existing partners outside Mandaue. Makig-meeting si Uwano sa mga stakeholders ning maong issue, labi na sa gikasabot nga bag-ong service provider aron mapadali ang pagpahakot sa maong mga basura. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.